Ugma siguro. Bituan ugma ko ta. Kapag ko. Maglukat daw. Upat to dito, upat magkikari dia good. Lanining utong iyang bahay bigang gangan iyang iyan isa. Upat ta dia ah. Sa area lang daan, kaya na sumubid. Sa area lang. Laki area to doa. Laki ako dito. Mga pilahon tagak ko kahit mga 10,000. Bro, Sobra. Doy, dugay ka kanaw kana doy, padidit diri sa doy. Didit ba?